Ang sugilanon sa kabuhatan. Sa pagsugod sa Dios pagbuhat sa kalibutan ug sa tanang butang sa kalangitan, ang kalibutan haw-ang ug walay hitsura. Ang kadagatan gitabunan sa kangitngit ug ang espiritu sa Dios naglihok ibabaw sa katubigan. Unya miingon ang Dios, mutungha ang kahayag ug mitungha ang kahayag. Nahimuot ang Dios sa kahayag nga iyang nakita ug gilain niya kini gikan sa kangitngit. Ginganlan niya adlaw ang kahayag ug ang kangitngit ginganlan niya gabii. Milabay ang kagabhion ug miabot ang kabuntagon, mao kadto ang unang adlaw. Unya miingon ang Dios, mutungha ang usa ka wanang nga magbahin sa katubigan, ug nahimo kini. Pinaagi sa gibuhat niyang wanang, gilain sa Dios ang tubig nga didto sa ibabaw gikan sa tubig nga dinhi sa ubos ug nahimo kini. Ginganlan niyag langit ang wanang. Milabay na usab ang kagabhion ug miabot ang kabuntagon, mao kadto ang ikaduhang adlaw. Unya miingon ang Dios, matingob sa usa lamang kadapit ang tubig ubos sa langit aron motungha ang yutang mala, ug nahimo kini. Ginganlan sa Dios og yuta ang mala ug ang tubig nga nalain ginganlan niyag dagat. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang gibuhat. Unya miingon siya, muturok sa yuta ang nagkalain-laing mga tanom, kadtong may binhi ug kadtong mga kahoy nga mamunga, ug nahimo kini. Busa miturok sa yuta ang tanang matang sa tanom. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang gibuhat. Milabay sa usab ang kagabhion ug miabot ang kabuntagon, kadto mao ang ikatulong adlaw. Unya miingon na usab ang Dios, mutungha ang mga iwag diha sa langit nga maoy magbulag sa adlaw gikan sa gabii ug magpaila sa pagsugod sa mga adlaw ug sa mga tuig ug sa mahinungdanong mga panahon. Mudan-ag kini sila sa kalangitan aron paghatag og kahayag sa kalibutan. Ug nahimo kini. Busa gibuhat sa Dios ang duha ka dagkong iwag, ang adlaw nga maoy maghatag og kahayag sa panahon sa adlaw ug ang bulan sa panahon sa gabii. Gibuhat usab niya ang mga bituon. Gipahimutang sa Dios ang mga iwag diha sa langit aron magdan-ag sa kalibutan ug maghatag og kahayag sa adlaw ug sa gabii ug maglain sa kahayag gikan sa kangitngit. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang gibuhat. Unya milabay na usab ang kagabhion ug miabot ang kabuntagon, kadto bao ang ikaupat nga adlaw. Miingon na usab ang Dios, mapuno ang katubigan sa nagkalain-laing mga buhing mananap ug mapuno usab sa mga langgam ang kahanginan, ug nahimo kini. Busa gibuhat sa Dios ang mga dagkong mananap sa kadagatan ug ang tanang matang sa mananap sa katubigan ug ang tanang matang sa langgam. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang gibuhat. Unya gipanalanginan sa Dios ang mga mananap sa kadagatan ug giingnan, sanay kamo og lukpa ninyo ang kadagatan. Ngadto sa mga langgam miingon siya, sanay kamo. Ug milabay ang kagabhion ug miabot ang kabuntagon, kadto mao ang ikalimang adlaw. Unya miingon ang Dios, mutungha sa kalibutan ang nagkalain-laing mga mananap, mga kahayupan ug tanang matang sa mga ihalas nga mananap. Ug nahimo kini. Busa gibuhat niya ang tanang matang sa mga kahayupan ug mga ihalas nga mananap. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang gibuhat ug nalipay siya. Unya miingon na usab ang Dios, buhato nato ang tawo sama sa atong dagway. Sila maoy magbuot sa mga isda, sa mga langgam, sa mga kahayupan, ug sa tanang ihalas nga mananap. Busa gibuhat sa Dios ang tawo, lalaki ug babayi, sama sa iyang dagway. Ug gipanalanginan sila sa Dios nga nag-ingon, panganak kamugdaghan og lukpa ang kalibutan sa inyong mga liwat ug dumalaha ang kalibutan. Kamoy magbuot sa mga isda ug sa mga langgam ug sa tanang ihalas nga mananap. Unya miingon ang Dios, gihatag ko kaninyo ang tanang matang sa tanom nga may binhi ug ang tanang bunga sa kahoy aron inyong kanon. Gihatag ko usab sa tanang ihalas nga mananap ug sa kalanggaman ang mga tanom nga lunhaw aron ilang kanon. Ug nahimo kini. Nakita sa Dios nga maayo gayud ang tanan nga iyang gibuhat ug nalipay kaayo siya. Milabay sa usab ang kagabhion ug miabot ang kabuntagon ug kadto mao ang ikaunom nga adlaw. Nahuman pagbuhat ang langit ug ang yuta ug ang tanang butang nga anaa niini.
Sa ikapitong adlaw, nahuman sa Dios ang tanan niyang gibuhat ug mipahulay siyang gikan sa tanan niyang gibuhat. Gipanalanginan sa Dios ang ikapitong adlaw ug gibalaan niya kini kay sa maong adlaw natapos niya ang iyang pagpamuhat ug mipahulay siya gikan sa tanan niyang gibuhat. Ingon niini ang pagbuhat sa kalibutan ug sa tanan nga anaa sa langit. Sa pagbuhat sa Ginoong Dios sa kalibutan ug sa tanang butang sa kalangitan, wala pay mga tanom nga mitubo ug mga binhi nga miturok sa yuta kay wala pa man niya kini paulan ni ug wala pa may tawo nga makauma niini. Apan bisag walay ulan, diha day tubig nga mitungha gikan sa ilalom sa yuta ug mipatubig niini. Unya mikuha ang Ginoong Dios og yuta ug nagbuhat siyag tawo gikan niini. Gihoypan niya ang buho sa ilong sa tawo sa gininhawa nga naghatag og kinabuhi ug ang tawo nakabaton og kinabuhi. Unya naghimo ang Ginoong Dios og tanaman didto sa Eden. Sa silangan og gibutang niya didto ang tawo nga iyang gibuhat. Gipatubo sa Ginoong Dios ang tanang matang sa mga kahoy nga maanindot og mamungag mga bunga nga maayong kanon. Sa taliwala sa tanaman diha ang kahoy nga naghatag og kinabuhi ug ang kahoy nga naghatag og kahibalo unsay maayo ug unsay dautan. Gikan sa Eden, midagayday ang usa ka suba nga maoy mipatubig sa tanaman, ug sa nasaylo na kini sa tanaman, ang suba nabahin sa upat. Ang unang suba ginganlag pison, ug midagayday kini libot sa kayutaan sa Habila. Makaplagan ni ining dapita ang lunsayng bulawan ingon man ang mga bato nga medilyo ug sardonika nga pula. Ang ngalan sa ikaduhang suba, Gihon, ug midagayday kini libot sa kayutaan sa Kus. Ang ikatulong suba mao ang Tigris nga nagdagayday sa silangan sa Assyria. Ang ikaupat nga suba mao ang Euphrates. Unya gibutang sa Ginoong Dios ang tawo sa tanaman sa Eden aron maoy magatiman og magbantay niini. Giingnan niya ang tawo, makahimo kapag kaon sa mga bunga sa tanang kahoy sa tanaman, gawa sa kahoy nga naghatag sa kahibalo unsay maayo ug unsay dautan. Kung makaon ka niini, ni anang adlaw mamatay ka gayud. Unya miingon ang Ginoong Dios, dili maayo nga mag-inusara ang tawo. Himuan ko siya kauban o katabang nga angay kaniya. Busa giumol niya gikan sa yuta ang tanang mananap ug langgam ug gidala niya sila ngadto sa tawo aron iyang nganlan. Bisag unsa ang ingalan sa tawo sa matag usa kanila, mauna ang ngalan niini. Busa ginganlan sa tawo ang tanang kahayupan ug ang mga langgam ingon man ang ihalas nga mga mananap. Apan wala siya'y nakit-an nga angayng ikauban og katabang. Unya gipakatulog sa Ginoong Dios ang tawo ug samtang nahinanok siya, gikuhaan siya og Ginoong Dios og gusok og gihulipan niya kinig unod. Ang maong gusok gihimo niya nga usa ka babayi ug gidala niya ang babayi ngadto sa lalaki. Ug miingon ang lalaki, "Ania ra gayud ang sama kanako, bukog gikan sa akong bukog, ug unod gikan sa akong unod." Babayi ang ngalan niya kay gikuha man siya gikan sa lalaki. Daghang salamat sa pagpaminaw ni ining istorya gikan ni ining kasulatan nga Maayong Balita Biblia.